So sa ka. May, mulakaw na ko, ha? Asa man ka, ma? Asa pa man day ko. Atos bayis akong amo, kadagan na rin trabahoon nga nagawat na ko. Dapat ko'y dagang labanan dito. Sige, ma. Kung moabot na gani si Papa ni mo, pasa ko dito, ha? Aron ibo kong matabangan dito. Oo, ma. Kanina rin bilag ka sa mama ni mo, May. Taod-taod na gid pa. Asa man ka? Nag-ilis man ka? Maapason ni mama pa. Gano'n man? Naingon na to siya, ngayon kung paapason kung maabot na ka. Oo, ba? Sige. Papasa dito. Siya to? Na si Mama Jean? Si Ate Jean. Ikon sa man kaniya? Iya kong anak. Oh, anak day kaniya? Dali, so... Nadugay man lagi kag apas, May. Bago pa mang naabot sa Papa, magod. Mao ba? Hey! Oh, ipalain lang sa gusto mong anak ko eh. Ay, di ay dong. Siya si May dong. Hi, Nay. Ako rin si Mark, ang driver din eh. Hello. Pwede magkikamigan ni mo, Nay? Pwede ra, oy. Mao ba? Nakibagong na amigo? Ulit ikaw. Unya, gwapo gaw. Guwap mo, uy. Ilaila ko, Pi. Sige, ako yung inon daw. Mabalik ka dito. Oo, kaya ako matabangan sa mama sin trabahoon dito. Sige gaw, kung may time gani, ipailailagi ko, ha? Ha? Nakay ipailailan ako? Oh, Mark. Ikon sa man mo? Ako gigagaw, si Del. Hatagi ko na ko sa iyong Facebook account. Ba? Nangayo siya sa akong Facebook account daw? O, gaw. Paabutan lang, gaw. Basig mo message siya ni mo. Sige gaw. Imo gistalk ang Facebook ni Del? Oh, Nay. O niya, imo siyang gichatan. Wow, Nga naman. akong gisto kang iyong Facebook ug ang imo hasad. O niya, Mas guwapa ka kay ni Del. Mark. Recorded by Radio Mo TV. May, anak. Ugma ba? Sa'yo og apas na ako sa kong trabahoan, ha? Nga naman, ma. Birthday manggod sa amo na kong lalaki. Si Sir Nico ba? Daghan-daghan ko og trabahoon. Mao nga to akog sa'yo. Sige, ma. Matakog sa'yo. Pinakong daghang bisita sa Sir Nico. Gamay raman di ay. Hey, Mark! Katagi yung cake yung anak ni Jen, oh. Oh, sir. Ako rin bahala. Ining akong prinsesa. Tanami, Ha? Asa man ta? ako kang ihatod sa inyo. Ayaw lang, uy. Nalangin na mong kung mama ni mo. Ha? Una na nagpahuli, May. Pahatod na lang ni Mark. Ikaw day, ma. Musunod ako ni Monak. Napakoy buhaton nun dirigod. Sige, ma. Dali na, angkas diri sa akong motor. Mark, imo maguning gipahunong ang motor. Ihatod na ko, uy. Ay, gug kahadlok na ako, good. Di bita ko daw tang tao. Kuan lang, may isulti di ko nimo. Unsa may mo isulti na ako? Unya, di ka masuko. Masuko gyud ko kung binuang na. Di ba guni binuang ako agud? Unsa malagi din ang imong isulti na ako? I love you, May. Mark, Mo ni tinuod, May. Love ti ka. Sukat pa atong unang adlaw nga nagkita ta. May chance ka ako nimo, May? Mark, sorry ha. Ang tinuod na kalitan ko sa imong gisulti ron. Pwede hatagan lang una ko nimo gigayon sa pagkunahon na. Okay ra, May. Andam ko magpaabot hangtod ka no sa kamaluoy nako.
Mao di ay, nga wagid mo message na ko si Mark. Kay ikaw di iyang type. Lagi ka, uy. Nakalitan gani ko ngayon akong gipanguyaban. Ang, kana kay nanguyab siya ni mo. Love you ka na niya. Ambot lang ka, uy. Basig, na sila ing uyab ba? Niya, binuang na din ng iyaha din ako. Panid ilang gaw. Basin di, tinutan na ginang iya diha ni mo. Maayo lang unta, gaw. May, doon naman kabuan kapin nga nanguyab ko nimo. Nagig ka maluoy na ako. Kuan, Mark. Maluoy sa taon ka na ako, Miyoy. Sugtan na taon ko, bi. Basig na kailang uyab ha. Niya, imuming lumpungan. Lain taon, Miyoy. Di sa may tabok nga manguyab ko nimo kung may lain akong uyab. Mang maluoy taon kami. Sugtan ako. Sige na. Sige, sugdanti ka. Oh, ha? Pero, isaad na ako ha. Dali ko nimo pasakitan. Dali ko nimo binuangan. Oh, May. Ako ni isaad ni mo. Nga, unsa man. Kita na, ha? Oh, Mark. Ako na kang gisugot. Salamat, May. I love you. I love you too, Mark. Looks like we made it. We get there someday. Akong gisugot si Mark, kaya ako mas nakita ang tinuda na yung tinguha din ako. Sa pagkakaroon, padayon pangligon ng among relasyon. Dinhin na lang ko to, dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. No ka mga higalang kaagi ni May nga taga Mayapo si Mabinay Negros Oriental uban sa awit nga iyang ipangayo awit nga nagalahan You're Still the One. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Joma, 33 anyos. Minyo ug may tulo ka mga anak. Taga Leyte. Puntol legal kining akong suliran. Bahin kini sa gipatukod kong bahay. Doon na mo gud reklamo. Aron yung isabdan, sugdon ko ng bago paming minyo sa akong asawa. Ingon ini ang mga panghitabo. Dinhin lang kamo pagtukod og iyong bahay din sa yuta nga akong gisaupan. Aron sab, di malayo namo ang among anak kasi Charlie and Juma. Oh, pwede ra pa? Naapa may pwedeng kabayan anang luyo sa eskwelahan pa. Kada ding tupad ining amua. Unya, okay ra kahas iya sa yuta pa nga magtukod sa mig among bahay din Sapagkat tinuod lang, wa na may labot ang tagiya sa yuta ining luyo sa eskwelahan. Kay kanhi Craig man kini din nga sumpay sa suba. Itambakan mo ni sa eskwelahan sa una ning lugara, paghibo ng eskwelahan na. Okay akong gibayan, sobra na sa gitukura ng eskwelahan. Nganong kaingon man kang sobra na pa? Doon na mo ni Mohon, nadaskilis kural. Kakinsam gid yuta pa. Patay ng tag-iya ino Pero ako ginagbantay ini, sukat pa kaniadto. 30 ka pila ka tuig. Hangtod nga gidunit sa tag-iya ka ng bahina sa yuta nga ibuhatan og eskwelahan. Og mao lang ito. Pagtambak na og yuta sa pagtukod sa eskwelahan, nasubra rin bahina. Tubigan man kini kaniadto. Unya, na parang muhuna ron pa. Ano nakilid sa eskwelahan. Tara, tanagali na. Atong tanawon. Kini. Kini muna. Di gani, di kayo maklaro. Nalubong mo maayo ni muna. Pero kini. Sige na. Kini. Kini lang dapit ako ito pag-eskwelahan. Kining luyo nga bahin, wala nilabot. Kay tubigan mo ni sa una ning akong gibayan. Ug bisan din hinapita, di na ko dinapita ba? Ano mo pagbahay? Oo, sige pa. Ako ingon si Charlie nga magbahay mi din hitupad sa inyong bahay. Bisa ka ng payag-payag lang gud. Ang importante nga inyo na.
Kaya isultihan ti ka, Juma, ha? Bisan akong anak ang imong nasawa. Lahi ra gyud kung maglain mo og puyo na mo. Ayaw lang nas pagsabot, ha? Sige baka ingon ka nga, huwag ko ganahe nga mo puyo ka o ba na mo. Mas nindot yun kung maglain mo. Minyo naman mo. Nakasabot ko sa buot mong ipasabot pa. Ug oyon sa kuan ang unahuna nimo. Aron doon na sa may privacy si Charlene ba? Kana, mo na'y buot ako ipasabot, Juma. Kaya na di ay natumugbay. Oh, ininayan na ko na to. Mapurmar lagi na kadugayan ba? Bindas, wapati anak ba? Kay kung magkaanak na unya ta, may gustuhan na naman unya ta. Ang bata. Sige, ikaw good. Mas ganahan sa jud hinuon ko nga maglain na ta. Na, sige, go na ta nga magbayad ta. Ay lang mo pagdako og tukod og bay, ha? O nindot nga bay ba? Kay di ba yan atong yuta? Kaya nga naman di ay ma. Posible ba di ay nga papahawaon ta din he? Ay kitigon ni atong yuta. Pero ingo mas papa mga doon na ako namoy sa op din May mo pa ditang papahawaon din Uy, nga nung di man? Nga di man ni atong yuta lagi. Bisan sobra na yung dapita silang yuta ma. Kay tubigan man kani sa una. Ug naapil lang og tambak og yuta sa nagtukod anang eskwelahan. Ha? Ma? Recorded by Radio Mo TV. Masaligon na jud kaayo ko nga dili may mahilabtan sa moong luna kung magtukod og bahay. Kay gawas na magud sa muhon silang yuta ang gitukuran namo sa mong bahay. Ug tuod man, okay naman ang among pagpuyo. Hangtod nga nakaanak ni migtulo sa akong asawa. Ug dihang nakaluag-luag ni sa akong asawa, nagplano mi nga magtukod og bahay tupad dasad sa among bahay bisan half concrete lang. Unya, Uy, napurma na magyud di ay ni inyong bay, Juma. o ma, sa hinihinay taon na porma ra gyud. Nakapahalovlax na tami sa ubos. O i-half concrete man ni namo ma. O giamakan o hardiplex namo ang babaw. Pero di ba giingnan taman mo? Nga ayaw mo pagpadako o panindot sa inyong bay? Kay dili ni atong yuta? Pero so sa pila ka tuig ming nakabayad din ma. Wara may nireklamo o nagpailang nga tagiya dili ba? Kay matoy palaging papa, tambak na ning lugara. Dili nakabahin silang yuta. Bisa na, uy. Wabe kita masides utok sa mga anak sa tagiyas yuta. Na, nakagasto na magyud mo ani? O ganoon ma. Naan na sa mga 30,000 ang akong nagastuin Uy, tiyaw mo na. Kadako na anang kwarta, ha? Aw, tinuod gyud di ay ni. Nga ni ay nagtukod og bayis among yuta nga wa mananghid namo. Ang kinsa ning bahay nga gitukod? Ako ana ma'am. Kay nganong di unta? Nganong tukod-tukod ka man dinig bahay? Imo ning yuta? Ha? Kuan ma'am. May nakasulti man gud nako nga may nagtukod og bahay dinhi sa among yuta nga gipakongkret. Mura man mog nakatag-iyag luna nga wa lang mananghid sa tag-iyas yuta. Pero ma'am, creek man kun ni sa una sumpay sa suba ma'am. Tubig man din ning dapita. Ug nasobrahan og tambak sa pagbuhat sa eskwelahan, mao ni ay sobra ug may among gipangbayan. Lapas na mi sa inyong muhon nga 2 kilos sa eskwelahan ma'am. Kisay ingon nimo nga dili pa ni kabahin sa among yuta. Og ikaw, kay nagtukod ka man og bahay dinhi. May ikapakita ka bang mga papeles? Nga ikay na nag-iya dinhi kay nagtukod ka man og bahay. Ha? Kinsam day ka ma'am? Apo ko sa tag-iya ning yuta adong. Unsa? Jom, unsaon na nato ana ron? Ipaguba man ka sa tagiya sa yuta ang atong gitukod nga bahay. Nakagasto na ba yata ana? Kasayang sa kwarta, we. I-fight na na Dato na gani sila. Mangilog sa yuta nga kagamay ra man ana. Daginuton pag yun na nila. Gihulga mi nga ipaguba ang among nasugdan og tukod nga bahay. Nakagasto na ba may ani og mga 30,000 sukad sa among pagpanday ining baya, diin atop na lang untay kuwang. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana,
Pwede ba ding ang kunon sa tag-iya sa yuta ang luna sumpay siyang yuta nga tambak na kitubigan o suba may kilintapita sa una o gawas na silang muhon? Ikaduhang pangutana. Ang maong yuta, gidonate na silang apuhan o gimong eskwelahan. Pagbuhat sa eskwelahan, nasobra ni sa tambak ang among gibayan. Pwede ba nila ang kunon? Ikatulong pangutana. Ang akong ugangan ang saop o nagbantay ining yuta, diin may bayad sa sila aning sobra nga yuta sa eskwelahan. Pwede ba bing makahangyo nga ihatag na lang unta nila namo? Patay na rabang tagiya ning yuta. Ang mga apo na lang ang mga diskumpyado. Ikaw pat og katapusang pangutana. Pwede ba may maka-request og sukod jud sa ilang yuta aron may bawaan kung ila pa ning among gibayan? O kung ila pa gyud ni o papahawaon gyud mi, pwede ba mi nilang ulian sa among nagasto sa akong pagpatukod anang baya? O unsa may among buhaton aron dili gyud mi mapahawa ining yuta? Palihog, tabangig kang bagi ko. Kini ang akong sularan, Juma. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problema na may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Ay naninyo og dugay no, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang atong mga suking tigpaminaw? I'm sure ang uban ani tapol pa balik pagyud no sa ato ang mga trabaho. Sige lang no, bagong tuig baya unsa man ato ang New Year's resolution. Ang uban karon first day of work pa ron no, balik nas mga trabahoan, bugat pa kayo ang uban mga estudyante, balik pug eskwela pero murang siyempre pa man ron sa uban no. Pero padayon lang gihapon ta hinaot unta nga unsay mga nindot nga mga values, mga practices pag 2024 gidala nato sa 2025. Sabay mong New Year's resolution paryara last year Wa man natuman last year kanilang gihapon, same as before. Ayaw. No, Ikaw, Tony, mo to ba ka ng New Year's resolution? Na ako'y mga gustong buhaton for this year. Anang every particular year, Doc. So, sometimes matuman, usahay po di. Mo te, ganito sa amo sa Leyte, no? Oh. Dito sa Buwak, Sugod, Southern Leyte. Basta New Year, magdala yung kanang kwan, kining saging, kanang sa saging kay itanom, kay palihi ko, no? Pero for the rest of the day, wala yun, nagtanom. Mao na dayon. Pag New Year, porbida. Unsao na lang na. Mao gyud, no? Pero ang importante gyud no nga we will always believe in new beginnings, fresh starts, new opportunities, new chances. Mo na meanings New Year, di ba, Doc? Yes. Ang ato magkutlong pagtulunan ko na dawa, mo kaning leaders can see the greatness in others when they cannot see it themselves. Can you please comment ang on kanang this? mga kung tinuod jud ka nga Leader go dili ra man god ang imong kaugalingon imong huna-hunaon, Doc. Bitaw. You try to see the potential sa uban and you allow them also nga mo shine. Yes. Dili ra ikaw Dili kayo bida. authoritative lang ka perme. Oh. Participative sad, Oh, no? dili ikaw bida all the time. Naapoy tagaan po nimo ang opportunity ang uban unya, dili ka ma-insecure, Doc, kung pananglitan imo silang kung ni shine sila, Doc. Kay na may uban nga ma-insecure. Mao. Hadlok malabuan. Mapulihan. Oh, na may uban ni nana, dili na leader ng ingon ana, Doc. Ato na ko something in mind ba? Nga ako lang i-share pason ng nako na. Go ahead, Doc. Naminaw man ko sa kaning mga vlogger bitaw. Sir, ma'am, ato man kadagkuan sa Philippine National Police, no? It doesn't mean nga kung ikaw mo gamit og shabu, ang purpose niya ani is kanang magpadagdag sa oras, make you alert, nga ikaw productive. I hope nga ang mga kadagkuan sa atong kapulisan ug atong sa mga military personnel makabisita sa atong mga drug rehab centers, mga mental ward ug unsay kahimtang sa libo ka libo nga mga tao nga
apektuhan daot ng pangisip tungod sa druga. So unacceptable nako as a medical doctor, as a psychiatrist nga moingon ta kay you are influencing the mga kabatanunan nga pwede ra mo gamit og drug kanang taxi driver, mga call center agent kay padagdag sa oras. Make them more productive. No, make them a victim of addiction nga makasira silang pangunahuna. Grabe. Wala na. Yes. Kay moingon mo kung kapulisan attorney. Okay ra na kay di man nila addict, padagdag sa oras asos porbida. Initially, yes. Pero kung ikaw taxi driver, call center agent ka, graveyard shift, Mauna. kada adlaw ka magsabo. Correct. Para kada kadukaon. Mauna. Unya mao Mauna. naman na dia. Dopaminergic ba ang sabo? Mao. Pati gyud. So mao na ako ikasulti isip usa ka drug Medic- addiction specialist, ha? Alright. Og ato ang letter sender karong adlaw, Dok. Ang atong letter sender si kisa man nato si Juma. 33 years old si Juma, minyo ug may tulo ka mga anak. Taga Leyte ra ba ni, no? So maadtong adlaw ninyong tanan sa Leyte maupay na aga na kulop sa mga taga Leyte ug Region 8, no? Yes. Og mayong pagpaminaw diha ni Joel, Johnny ug Danny, Gaw, Kaloy, Asiro, mga Musot family, si Ludi ug si Inday, no? Kining si Joel, Johnny ug Danny, ako ning kaapelido attorney, no? Yes. Nag-meet mi na niya, maulaw ko na sila makigila-ila nako. Unang maulaw man, pero nalipay ko nga na-meet na ko ni sila. So daghang kayong salamat nga nagkaila-ila ta kay parehang ba taga-apelido, ha? Okay? Yes. Ang iyahang mga pangutana. Ang iyang mga pangutana, unang pangutana. Kaya ito nakuan sa drama nga nasya gipatukod na minyo siya, niya nasya gipatukod nga balay, Dok, sa luna sa iyahang, I think, in-law, no? Yes, unang pangutana. Yes. Pwede ba di ay ang kunon sa tagiya sa yuta ang luna sumpay sa iyang yuta nga tambak na kay tubigan o suba man kining dapita sa una o gawas na sa ilang muhon. O gawas na sa ilahang muhon, di gud sila pwede mo angkon. So na term nyo na easement na easement? Dili, ang muhon, boundaries. Boundary. Yes. Pero nasa Meets and bound. nasa suba, di ba naman na easement? Ang easement, Dok, pasabot ana na ay allowance gikan sa suba nga dili pwede mapanag-iya sa tao. Yes, mo na abot. Mo po na akong naibalan gamay. Easement na siya kay setback ba? I-setback ni mo daan ang ikay danger zone manggod na siya. Nagbaha, no? Yes, laban na kung baha unya mahiba ang yuta baya mulihok labi na og dapit sa dagat, dapit og tubigan, dapit og suba, maagay baya na sila. Usahay madako kay ang mga inagay mapunta sa usa ka lugar matambak didto, napoy uban matipakan, no? Ingon ana na ang ato ang logic sa ato ang panag-iya sa yuta. Pero kanang meets and bounds, no mo nay gamit sa muhon kay mo nay tamdanan para magpamatuod nga dinha rataman ang inyuhang yuta base sa sukod sa kanang nakabutang sa title nato or sa declaration. Pointed on the north, northeast, bounded. Ana niya kung pila ka square meters. Beyond that, di na mo makapanag-iya. Maski pa og ang suba ni ang ugana. Dili pwede, no? So di pud siya pwedeng makalabang niya maka-encroach pud sa inyong yuta. So ang pangutana ni Juma attorney kung may katungod ba? Mga angkon dili. Dili. Wa man kay basis sa pag-angkon. Ang pag-angkon nimo sa yuta kung naa kay kung inig pa survey nimo, no? Kung pila ka square meters kung asa dapita ang imuhang yuta, kung naabot ito sa may suba, pwede. Kay kanang mo man ang saktong sukod sa imong yuta, pero kung mingon lang siya nga imuha na, iyahan na ning labang siya kay abi uga na, dili na pwede. Yes. Ikanang pangutana, ang maong yuta gidonate na sa ilang apuhan og gihimong eskwelahan. Pagbuhat sa eskwelahan, nasubra ni sa tambak ang among gibalayan. Pwede ba di ay nilang angkunon? Dili pwede, no? Ang kung gidonate sa ilahang apuhan, gihimong eskwelahan, ang tag-iya ana ang eskwelahan, no? Even if wa na hurot og gamit ang tambak. Ang tambak, pero kung gitolerate dito manggod sila pagbuhat kuno sa eskwelahan ni sobra sa tambak ang ilahang gibalayan, dili gyud na siya pwede pong angkunon, no? Say specific man pud na ang areas nga ato ang ginahatag o ginadonate, so di ara pud tataman. Way makaangkon ana, Dok. Okay. So klaro ka nang gingon ato ni Ellen Juma. Ikatulong pangutana, ang akong ugangan ang saop o nagbantay aning yutaa diin may balay sab sila aning sobra nga yuta sa eskwelahan. Pwede ba ming makahangyo nga ihatag na lang unta nila namo? Depende
sa eskwelahan, kumusugot ang eskwelahan, ani maguna pag-donate na to, ang nahimong tag-iya sa yuta, no? Ang kato ng gitagaan. Now, kung wala pod gidili sa donation, unya mutugot ra pod ang eskwelahan nga magamit ninyo ang sobra sa area sa eskwelahan, wa gyud nay problema. You know, unsay pinaka-importante nga naamoy klaro nga dokumentong magpamatuod nga naamoy katungod nga mogamit ana para inigamit ninyo, di mo basta-basta mapapahawa. Lisod man kaayo papahawaon mo. No nya, wala mo'y dokumento kay mahog baya nga ang katong tibuok yuta gidonate nga to eskwelahan. Ang eskwelahan na maoy tag-iya. It just so happen nga paggamit sa eskwelahan na ay sobra wa nila napatukuran. Unya, mananghid mo nga gamito ninyo or iuli baron sa eskwelahan ngadto sa inyo hanga. Sa inyo man ang apuhan, butangan na tog dokumento. Kay ugaling mo ingon ang eskwelahan, uy mo expand maybe. Kay nidako na amo ang population, daghan na mig estudyante. Mapapahawa ra gihapon mo ug wa mo'y dokumento. Kay on paper sila may tag-iya sa yuta. Alright. So ikaw patugot mo sa pangutana. Pwede ba may maka-request og sukod yun sa ilang yuta aron mahibawan kung ila ba ning among balayan? Ug kon ila pagyud ni og papahawaon gyud mi, pwede ba mi nilang ulian sa nagasto na namo sa natukod namong balay o unsay among buhaton aron nga dili gyud mi mapapahawa ining yuta? The best step kaning imong giingon nga mo request ka nga sukdon gyud ang ilang yuta ug ang inyo para maklaro ang tamdanan, makhibaw mo og nakagamit ba gyud mo sa ilahang sobra nga yuta or unsa nga area ang nagamit ug asa ra pud taman ang kanang mga nangangkon dinha no sa yuta. May pag ang kanang mga involved no nga mga properties ipasukod ninyo og taman ug klaro kay para magpinirmahay mo once and for all nga maura gyud ni mao ni ang tamdanan nato ha, maura gyud na ang area nato no. So kanang atuag gyud na siyang klarohon kung unsay klaro nato nga tamdanan din ha para dili ta magka problema. Okay? Kay mas better maguna dok nga maklaro unya namoy kasulatan. And if need ninyo nga makigamit ana nga area or ilang itugot ni paggamit mo, himui pud nagdokumento og klaro nga kasulatan para di mo mapapahawa ang yuta. Kay they will acknowledge nga you have that right to occupy the property, ha? Alright, mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa. Kiniyang akong suliran, gikan sa RMN Production Center. Radio mo, nationwide, tatak RMN. Daghang salamat og maayong adlaw. Ma'am, biyaan kita imini mo. Nak, naaman si Papa ni mo. Usapasad na si Ate Julie ni mo. Akong igagaw. Nisugot na siya nga anhin na siya mo puyo uban ninyo. Samtang wa ko, siya una mo atiman ninyo, nak. Diba, Julie? O, Timur na. Jenny, ayaw ka bala ka. Sugod ka ron. Anin ako puyo uban ninyo. So, dili na ka magmingaw kay naa namang kay kaduwa permi. Ay, kanong mular ka pa manggid kagawas pa? Pwede ra manggid unta nga anhin na lang ka dinhi. Maglalis na ba sa tabahin, ani? Dili pa igo ang kita dinhi. Tulo na kabuok ang atong mga anak. Og pulos na ng eskwela. Ingna na lang yun, nga dili ka makontento tungod kay ambisyosa ka. Oh, asa naman sad ka? Mulala na sad ka, ha? Asa ka, oy? Ano pa ka, oy? Ay pagbuot ako. Di na magkakahilabot ni mo. Ala ka na, oy. Mag-iyahay ta. Ma. Pasag ditong amahan ninyo, eh. Maulian na to. Timir na, dili gid o yun si Kuya Homer nga mular ka kaskawas? Dili gid, Julie. Pero wa say mahimo tungod kay buhaton ko ni para sa kong mga anak. Dili pa mo makasabot na ako sa pagkakaroon. Pero puhon kung mainahan na mo, parehas na ako. Buhaton sa ninyo ang tanan para unya sa inyong mga anak.
Anak, Jenny, ikaw na'y bahala sa imong mga manghod, ha? Sigurado ka nga dili ka magpatod sa airport. Ayaw na. Nakasiguro kong maghinilakay raw niya ta dito kung muhatod pa mo na ako. Ma. Jenny, anak. Ikaw mo'y akong saligan sa ibong mga manghod. Love ka, ayaw mo ni mama, anak. Pag-amping mo din, ha? Oo, ma. Og Julie, ikaw na'y bahala sa imong mga pag-umangkon. O, ate. Ang buntag naman di ay. Ubangon ako ba kay magluto ko. O eskwela para pamisa ko mga manghod. Good morning, Jenny! Nakaluto na ko para sa tong pamahaw. Pamukawan na lang mo mga manghod aron makaligo na mo. Oh, abi na ko pa'y luto ti kay magluto unta ko pa dong. Okay na tanan, uy. Nandam na sad nako ang inyong baon para sa eskwelahan. Imong mga manghod na lang mo'y atiman na kay ako na'y bahala din sa kusina. Thank you, te. Mao ba? Buutan kay si Ate Julie nimo? Oo. Bisag giningaw ka ni Mama. Okay ra kay na aman sad sa ti Julie. Mura naman sa namo siyag Mama. Unya, pwede pa gid ako siyang ikaduha. Mao ba? Ya, pilang di edad anang Ate Julie nimo? 16 years old. Magawa nga siya na kog 3 years. Ah. Ti Julie, nag-unsa day ka? Wa lang, nag-makeup lang. Nakapalit man ko kog lipstick sa unahan, maong ako ning gisawayan karon. Gusto ka? Ha? Dili lang ko ti uy. Dili pa ko pwede, ana. Bata pa man ko. Oh, hinoon sad. Pero bata pa man sad ka ti, diba? Mag-makeup na day ka? Julie, ato na lang ko maghuwat nimo sa gawas, ha? Manglakaw mo ni Papa, ti? Recorded by Radio Mo TV. Oh, Jenny. Mali ka diha. Ikaw na'y bahala sa imong mga manghod, ha? Kay mangumprami si Ate Julie nimo. Okay pa. Asa naman is Papa, uy? Ingon siya kay kuhaon ko niya din sa eskwelahan. Wa pa malagi siya din eh. Kanina ra ko nagpaabot. Dili na lang ko magkuwat niya, uy. Maglakaw na lang kong sugod para pauli. Hayag pa man sad. Si Papa man yung nagkaon sa karinderya. Di sa unahan. Pa? Oh, Jenny? Ni ara man lagi ka din eh. Ingon ka kay kuhaon ko ni mo sa skulahan. Niyara mong order nga isda, oh. Oh. Jenny? Te Jolie? Nag-uban di mo, Papa? Oo. Kay kukuan ka lang na ami gipalit para sa bahay. Dali, kaon dali. Dili lang ko pa. Muulit na lang ko kay at timanon ko pa tong mga manghod na ako. Nga naman silang Papa ka ti Julie. Sige naman lang kuyog. Nasayop lang unta ko sa kong pagtuo. Pumutay ka ni mo. Ikaw, uy. Ayaw pala biglang pa. Tingalig makamatang mga bata. Narabay sila tapad na to, ha? Ayaw lagi pang liw. Kinuo ko.
Nahiba akong doon na may relasyon ni Papa, Ate Jolie. Oh, Jenny, Dili ka makadinain ako. Nahiba akong uyabog si Papa. Kung dili ka gani mo nung isumbong ti kang mama. Jenny! Jenny! Pa? Balik ka! Pa, aray! Unsa'y gisulti ni mo, Jolie? Ha? Uy! Suhay niyag sumbong si mama, ha? Suhay sumbong! Mahinay kang giti ka! Pa! Para na ko, no? Di sa tingali maayo nga musulti ka sa imong mama. Labi na kay siyara mo sa dito. Tingali unyag makaunaw na sa di mao. Unsa? Nak, kumusta? Okay na, ma. Ikaw? Kimingaw na intaon kaayo ninyo mga anak. Sorry, ma. Oh, ganun nagsorry ka man, ha? Ang kinahanglan maka magpalayo para namo. Jenny, anak. Mahal ta mo. Ug buhaton ko gid ang tanan para ninyo. Alang sa maayo ninyong kaugmaon. I love you, ma. I love you too, anak. Gusto man akong sultihan si mama sa tinuod, pero dili ko makahimo. Tungod kay naglikay ko nga basin unsa unya ay mabuhat, ilabi na kay siyarang usa sa laing nasod. Binhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Jenny nga taga Calatrava, Negros Occidental. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga dekalahan, iingatan ka. Asa naman in town ka? Uy, dili pa ka mo ari? Muana na lagi ko. Nag-book na lang ko. Wapay rider nga ni Dawat good. Pagdali ka ha. Unsaan ka na ako pag-book no kung magsikag panawag diha? Bye na. Sige na para makalakaw na ko. Sige, bye. Pagdali ha. O lagi, sigbalik, uy. Bye. Ay, dukaya sad, uy. Paabuton lang akong naimudawat nga rider. Salamat kay na naging tayo rider nga ni Dawat. Uy, hala. 11 minutes pa ko niya makuha. Pastilan, samot ko kadugay, ani. Eh, kalami na lang ba yung i-cancel, ani, uy? Yung mangita na lang kong laing writer. Basinog na ay duol-duol. Pero malukoy man sad ko kay nagpadung na ba diri. Paabuto na lang gid nako eh. Ay, salamat. Naabot na gitaon. Pasensya na kayo, mama. Layo-layo gyud ang akong gigikanan. Okay ra, sir, uy. May gani kay guwapang pasahero. Makawa sa luya. Saba ka diha, uy. Ready? Kulbaan sa kuy kay kuyuan ko mukansel kag kalit. Dili sad, sir, uy. Di sad baya lalim. Di mo lang. Kay bisan unsa kalayo man. Naningtamo trabaho gid taon ko nga maabuti ka. Char. Helmet, sir, be. Ako ray sulob nimo, ma'am. Dili, doon. Kumot niya. Ma'am, ato na ta? Ha? Sige, sige. Tara.
Mao ba? Gwapo ni ako mo? O, day. Ay, lami kayong igakos niya pag-angkas na ako, day. Uy, hala, time pa naman din siya message na ako. Mayo gani kinabasahan ako bisag at tungod kay akong gi-silent ang phone. Salamat sa tip, Ma'am Gwapa. Kalami big smile niya. Mayroon the love at first sight ganing akong amiga ay. Sige na, oy. Kao na diha. Kaya nahibaw ko nga dili ka magdugay. Kaya mo duty para ba taugma. Yani, natay bago nga na-hire nga trabahante ha. Ikaw na'y bahala niya, okay? Okay, sir. Good. Ako lang siyang palahuson ugma din sa imong table. Sige, sir. Salamat. Good morning, ma'am. Oh, ikaw? Ang gwapo nga writer. Hi, ma'am. Oh, ikaw man din, ma'am? Nice to see you again, sir. Lingkod. Kaya magsugod akong tudlo ni mo. Wow! Small world! Mao gani. Basin og destin gid miso sagusan, no? O, takibaw! Basin kay! Ma'am, coffee? Uy, salamat. Og Edwin, mahimo ba? Ayaw na pagsigig ma'am na ako. Yani na lang. Ikaw gani, mag-share man ka na ko bisag driver ako. Sign of respect, manggod na. Oh, saan yung ako diyan mo, ma'am? Giabot kita balik, no? Sa kay buti pa sa butiin isa. Basinog, kita mo ipara sa usag-usa. Ha? Recorded by Radio Mo TV. O niya, niyon sa man ka? Wa ako makatingog, day. Tag-ano na ako. Kung manguyab siya ni mo, sugto ni mo dayon sa. I love you, Yani. Edwin. Sa tinuo lang, sukad nga nakasakay ka na ko. Wala ki ko mahimutang. Magsige na ko pangita ni mo. Nangandoy nga magkakita ta pagbalik. Mga grabe gina akong lipaya nga kauban di ita. Sa tinuod lang, parihata og gibati, Edwin. Sa ato pa, okay ka? Kita na? Sugton ko nimo? Oh, kita na. Yes. Pero, dili ta pa'y bawas sa mga kauban na to, ha? Kay bawal ba na din sa opisina. Huwag problema. Ang importante nga, ako ka na. Babe, hapit naman na itong anniversary. Mag-date ha? Yes, babe. After sa atong duty, mag-abot lang ang ta. Oh, sige, babe. I love you. Day, human sa itong duty ba? Mag-inom mukuyog ka? Ay, dili lang ko, uy. Na ako'y lakaw, good. Ay, mo ba? Ay, kasayang. Nindot unta daghan ta nilang Edwin. Unsa? Uban si Edwin ninyo? Uy, siya pang ganin ng hagad gani. Unsa? Babe, sorry na lagi. Nuwagin sa kung na. Kalimti na lang, cute. Okay na, eh. Sige na, pag-enjoy diha. Bahala ka. Anniversary kalimtan. Binuang. Ay, grabe kalabad sa buo. Ay. Nga naman. Hangover? Yeah. Dagan mo ng gabi, no? Grabe, cute.
Wa na gud mi makabantay nga nawa na kalit si Edwin o katong iyang amiga kunuhay. Ha? Doon na mo gud siya gi-invite nga amiga kunuhay. Unya, di mi mo tuoy kay sweet kay sila. Unya ang amaw no? Klaro kay bisag kinsa lang chicks kay lanlaing pangan sa babayang malitok. Mao ba? Yeah. Pantay lang ka na ko, Edwin. Oh, ha? Tempo, gano'n makigbog bang ka? Nangutana pa ka? Nagtuo kag wa ko'y kalibutan sa mong gibuhat gabi eh? Yan eh. Nahubog ra ko gabi. Ayaw kong patuhuaan na, Edwin. Undangon ta ni. Yan eh. Ganina naman na sige panawag. Dili gudi mo tabagon? Nga no? Tanaw ni mo. Angay pa ba na ko siyang hatagan og chance? Kumupasalig siya nimo nga mag-usab na siya? Oo. O kung mausab na sad gani, aw. Ayaw na gid hatagig chance. Day. Oh, musaad ko nga mag-usab na ko. Promise. Mahadlok na ko nga mawa ka na ko. Sige. Ayaw lang ginig usiki ang chance nga ako ihatag nimo, Edwin. Kay dili gyud ko magduduhag pakigbuwang nimo. O yan eh. Salamat. Salamat kayo. Nakatuog ang day ko. Asa man si Edwin? Niuli na baka? Pero, mamukaw mo na siya kung mulakaw. Basig doara sa sala. Anak, unti ka. O lagi, anak, unti ka. Pero, mangita sa kong timing kay lisod ang masakpan ta niya ni. Kita lang niya ta sa opisina, okay? Sige, I love you. Bye. Love you. Oh, Yani? Yani, paminawas ako. Dili na kinahanglan pa, Edwin. Kaya bisag ko sa paisulti ni mo, dili na gyud ko mutuo pa ni mo. Dili na gyud ko. Yani. Spending all my nights overthinking about happening na ikaw ang ako ang... So kada itong hitabo dili na gyud ko mutuo nga nay tawo nga deserve nga hatagan og second chance. Grabe akong pagkatagama. To the point nga dili na ko mutuo og lalaki. Mao na hinungdan nga wa pa gyud ko makauyab hangtod karon. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong kaagi. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. No kada mga hikalang kaagi ni Yani nga taga Alaska, Mampaling, Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit ka na kulahan, undangon tani. Kapag kung mag-ingon ani ka, basta nalingaw na kasaog mo tani. Ang mong kaagi gibatan na sa radyo ni Carol Marihikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamausap mga higala o mga sukin di paminaw kinasing-kasing kung kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usagawit.
I-address lang ni ining Tulumanon, handumanan sa Sagawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. More than willing to let you go. Day, ila-ila rin mo sa akong amigo, si Joshua. Josh, ang akong bapang amiga, si Kayla. Hi, Kayla. Hello, Josh. Pwede ko mangayos yung Facebook account? Sure. Kumusta, Kayla? Okay lang. Kasayo ko din muna nawag. Ako an, gilay ko diri sa amo eh. Huwag nga nanawag ko nimo aron na ko ikasulti-sulti. Aw. O niya, unsa may itong saryahan ron? Isagun sa langgot. Unsa man ka, Kayla? Naguyab-uyab na ka. Ha? Wa man ma. Pero may kamagod na akong makitaan nga nagka-istorya sa among cellphone. Ako rin ang amigo maoy. Aw, lagi. Ayaw sa pag-uyab-uyab, ha? Kay bata ka pa kaayo. O ma. Friend, Unsa man, friend? kan, Sunday maron. Magkita ta na. Nga naman? Gilay man ko diri sa amo. Ganan ko nga musuroy. Asa man sa tamasuri, friend? Bisag diri lang ko sa plaza gon. Ay ako ha, maghuhat ko nimo. Sige, sige. Paabot ako. Ngano ding nakipanglaag man ka na ko, friend? Ganahan magkukunin mo nga pagka-friend kay butan ka. Atik sad ay. Lagi, tinubitaw. Ngano man? Wala kay laing mga friends. Naaman, pero mas ganahan ko nimo. Na, sige na. Mutuon ako nimo. Kining dili magil matagal ng panahon, no? Sa kuan kining siba ko ba magkalagyo ta? Ayaw ba ko kalimti, ha? Syempre, no? Ikaw, sad. Ayaw ba ako kalimti, ha? Di ka na may tabo nga malimot ko nimo. Kay butan kay ka nga pagka-friend. Bantay bitaw, ha? Ulagi. Hala! Sakpan mo! Erika? Huy, nagunsa mo din sa plaza? Sorry lang. Nag-date-date mo din isa. Saba, uy. Date ka ron. Ako nga gikuan na gitawagan si Kayla. Rick, oy. Nga malaag ni. Gila ay maguko sa amo. Unsa gudi ay. Kanya kay niya magitang tulo. Mga unta. Niya pagkahuman. Picture ta. Maayo pa. Recorded by Radio Mo TV. Day, nako ipangutana ni mo ba? Unsa man, day? Nanguyab na si Joshua ni mo? Ha? Wa man, day. Nangutana lang gud ko kay close na magud kaayo mo. Friends rami, day, uy. O dili sakit mahitabo nga magkauyab ni kay ang gusto ni Joshua, higala gid mi. Hello, Kay. Hello, Josh. Di ka busy? Dili naman. Nga naman ang ta. Magkita ta. Gilaay na sa tingali ka, no? Kaya magkikita man ka na ako. Lagi. Magkita to, be. O sige, asa man ta magkita? Abi na kong mag-storya rata. Mga on man lang kita. Ganahan ako makigdungan ni mo pangaon. Nga naman? Basta lang. Sige na, kaon na. Kaya na ako isulti ni mo inikaman na ito kaon. Naabot na lang ta din sa plaza. Pero wag gyud ka, musulti si mong tuyo na ako. Kuan, Kyle. Mingaw na gid ko nimo. Ha? Nga naman? Dili na gid tingali ta makita. Nga no lagi? Asa di ka paingon? Gusto man ko di mami nga moapas mi ni daddy dito sa Canada. Hansa? Oo niya, karos ama ka mo balik.
Yung nang tus daddy nga mga 3 years pa ko no. Una may mabalik din sa Pilipinas. Bugaya gud. Lagi Mabitaw nga nakigpanuroy ko nimo. Mingaw naman niya ko nimo. Mingaon sa ko nimo, Joshua. Kung nato na galikas Canada, ayaw kalimot og chat na ako, ha? Siyempre. Best friend ka na ako, good. Unya, karon sa mamang manglar ka? Mutsa taraw niya ko nimo. Pila naman kaadlong nga. Wa mo chat si Joshua na ako. Ay, kimingaw na hinuon ko niya daw. Wa naman din sa Joshua's Pilipinas, day. Ha? Ayaw ka rin pagbinuang di, Erika? Lagi, day. Tinood akong gisulti nimo. Wa na din sa Joshua sa ato. O anas ka na da. Pasensya na ka. Kaya? Kuan mo good. Dinalian mo good ang among paglarga. Wa ko makapalanghid nimo. Mao ba? O niya, kumusta man ka diha? Okay naman. Amping diha, ha? Lain mo sa kay magdanghag ko dire. Sige na, out ako. Busy ko. Sabag kay kawi. Joshua! Basig busy lang tingali siya dito, day. Lahi girang yan tunod, day. Mura man siya stricto na kaayo. Ay da, pasensyahin na lang to, day, uy. Basig wa to sa mood nga makigistorya nimo. Kibingaw naman ninuon ko, Joshua. Naanad lang kung akong layon siya. Iya din kong tawagan o manuroy mi. So yan ako chat, pi. Mangamusta lang ko niya. Ang sama ni. Dili na ako makamessage ni Joshua. Kung mao na, iya akong kiblock. Uy, ang nanagun itaw na iya makang giblock. Wa ko mahibaw, day. Wa ko mahibaw nga ano yan ang gibuhat. Gisakit ang kikos gibuhat ni Joshua na ako, day. Close ko kaayo, mi. Day. Kato nilarga siya nga wa man ang hinda ko okay ra ko ato. Pero karon nga iya kong giblock sa way klarong hinungdan. Dili na nako si mapasaylo, day. Kalimtan ako nga may friend pa kong Joshua. Day, Erika. O niya, kumusta naman mo Joshua, day? I-chat na siya ni mo. Mahimo ba, day, Erika? Ayaw na siya giskuti. Day. Kung gusto ka magpabilin pa atong pagkahigala, ayaw na giskuti ang iyang pangan. Kaya ako na siya gikalimtan. Day? Day, Kayla. Day, Erika? Ikaw na? Ako in taon ni. Ablihi ko, bi. Nako'y tuyo ni mo. Kasayo pa ni mong ni Anis Amo. O sabi naman tuyo na ako. Day, nako'y surprise ni mo. Unsa may imong surprise na ako? Na ako'y kauban. Kinsa man? Kumusta Kayla? Kinsa na siya? Huy, uwa na ka makailan niya? Sa Joshua na, uy. Ikaw din na, Joshua? Ako yung tao ni Kay. O gano'n niya makasamo? Sabi mong tuyo na ako. Una sa tanan, mga hiupa sa ilo sa akong gibuhat nimo nga may biya ko din sa ato. Nga wa mananghid nimo. Og dili pa igo, ako pag ika nga giblock sa messenger. Og nagtuo ka nga mapasaylo ti kasi mong gibuhat na ako? Oh! Higala na tuod ko ni mo, Joshua. Pero gisakitan ko si mong gibuhat na ako. Kayla. Ayaw nagpagkita na ako.
Kay dili ti ka mo pasaylo si mong gibuhat. Layas na, Joshua. Nakapiling na baka ba? Bisakitan ko sa gibuhat ni Joshua na ako. Mangwagin ako siya pasayloa. Hangtod nga, nibalhin mig puyo. Ugwa na gyud mi magkita pa. Dini na lang kutob. Og dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang, kaagi ni Kayla nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga rekulahan, kung siya man. Kung siya man pero Ang mong kaagi gibatan o duwas sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawin. I-address lang ni ining Tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Hantumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.